Patalinghogan o gamay ang dagan sa utok sa wanis. Ang kining magong wanis, magsige ni sila pamili o bersikulong uyon silang gusto atong paminahon. Ilahi nimo ang amahan, ilahi nimo ang anak. Ang Mateo 28:18 nagsulti, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Karon, wala na gahom ng imong amahan ug imo nang ilahi ang amahan. Kay naa naman kang Jesus tanan ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Tanawa, kung ilahi nimo ang amahan, ilahi nimo ang anak. Ang Mateo 28:18 nagsulti, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Karon, wala na gahom ng imong amahan ug imo nang ilahi ang amahan. Kay naa naman kang Jesus tanan ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Okay. So, atong na patalinghogan ang iyahang statement. Matud pa niya nga kung i-separate daw ko nimo ang amahan ug ni Kristo, wala na kunoy gahom kuno ang amahan kay naa na ni Kristo. Gitawag nang binulastog nga statement. Kung imong basahon ang Matthew chapter 28:18, misulti si Jesus Christ diha para ang tanang apostol nga iyahang istoryahan sa mahitungod sa pahimangno sa bautismo nga sakto, iyang gi-orient sila, gitawag sa orientation na nga verse nga nagisgot na nga ang tanan niyang pamaagi kinahanglang sundon, dili supakon, dili usbon. So gipaila lang ni Kristo diya nga ang authority niya langit ug yuta sa iyang pagka-Dios. Wala na buti pasabot nga wa nay gahom ang amahan kay naa na niya tanan. Pareha sila nga na ay authority langit ug yuta. Kini magong wanis kay anti-trinity. Pero kung imong tan-awon sa 18, mao nay gisulti ang tanang kagahom sa langit ug yuta gihatag diri kanako, authority na. Sa sunod sa 19, panglakaw ka musta bukod iwalay may balita ug bautismohi sila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kung pananglitan maingon ta nga wala nay amahan kay mao na si Jesus Christ. Nganong gisulti man niya sa verse 19 ang pamaagi sa bautismo nga iyahang gitudlo ngadto sa mga apostoles. Kung wala nay gamit ang amahan, kung wala nay gamit ang anak kay naa na ni Kristo. Nganong gisulti pa man niya diha sa 19 ang pamaagi sa bautismo nga iyahang gitudlo ngadto sa mga apostoles. Kung wala nay gahom ang amahan, wala na po ang Holy Spirit kay si Jesus na tanan ang gamhanan niya. Guys, tungod na sa mga hunahuna sa mga wanis Pentecostal nga wa gyud tawo nagtuon sa Biblia, giayog bringwa sa mga wanis nga mga Amerikano. Mao na ang dagan sa utok diri, wa gyud klaro, may likta ng itlog aning tawhana, guys. Oh my God! Oh my God!